Romans chapter 13, verse 12 through 14. Dayon mo ata ta sa Ephesians. Huwag mo basa upat ka verses sa Ephesians. Pero una sa Romans chapter 13 and verse number 12. Kung nasa amen? Tanaman ng dugpaliw para sa pagbasa sa pulong sa Diyos. Here we go. Romans chapter 13, verse 12, English, una. The night is far spent, the day is at hand. Let us therefore cast off the works of darkness, and let us put on the armor of light. Let us walk honestly as in the day, not in rioting and drunkenness, not in chambering and wantonness, not in strife and envying. But put ye on the Lord Jesus Christ, and make not provision for the flesh to fulfill the lusts thereof. Now, kung ako mo basa sa verse 13 sa Bisaya, na ay mga pulong sa Bisaya nga strong kaayo, pero sakto gayo ang pagka-translate. So, syempre, mga batanong, mga ko dalita magkatawa, kahit dali katawanan. And, pero prang kagayo, strong kayo ang pulong sa Bisaya, but we're going to use the proper Bible word. Verse 12, ang dakong bahin sa kagabhion napupos na. Ang adlaw haduol na. Busa, isalikway nato ang mga buhat sa kangingip, o isulob nato ang hinagiban sa kahayag. Maglakaw kita nga matinud-anon, ingon nga diha sa adlaw, dili diha sa pagpatuyan o sa paghubog-hubog, dili diha sa pagkamaulag o kalawayan, dili diha sa pakigbingkil o sa pagsinahay. Apan, isulob ninyo ang Ginoong Hesus Kristo o gayaw pagtagana alang sa unod sa pagtuman sa mga pangibog niini. Now go with me to Ephesians chapter 5 and verse number 8. A few more verses than some sermons, but Ephesians chapter 5 and verse number 8. Ephesians chapter 5, verse number 8. Give you another second. Kung nasa, amen? Amen? For ye were sometimes darkness. Now, I'm going to disagree with their translation in the Visayan. The English is ye were sometimes darkness. In the Visayan it says, kamo sa miaging panahon diha sa kangitngi. Well, I diha sa English. So I'm going to skip that when I get to the Visayan and to read it exactly as it is in Visayan, in the English. For ye were sometimes darkness, but now are ye light in the Lord. Walk as children of light. For the fruit of the Spirit is in all goodness and righteousness and truth, proving what is acceptable unto the Lord, and have no fellowship with the unfruitful works of darkness, but rather reprove them. Bisaya, kay kamo sa miaging panahon kangitngi. Apan karon kamo kahayag diha sa Ginoo. Paglakaw nga ingon sa mga anak sa kahayag. Kayang bunga sa Espiritu na sa tanan nga pagkamaayo o pagkamatarong o kamatuuran. Nga nagasuta unsa ang ikahinangup ngadto sa Ginoo o gayaw pagpakigdai sa dili mabungahon nga mga buha sa kangitngi. Apan hinuon sa waya sila. Sabto yung pulong pagpakigdait. What is dait? Is it kind of like ambit? Ambit? It's kind of like apil, but it's stronger, mas suod. Pagpakigdait means ayaw mag-apil-apil, but it's stronger than that. Ruth, can you help me? Title of my message is found in both passages. The works of darkness. Ang mga buha sa kangitngi. The works of darkness. Thank you, wifey. Magampo na ta. Dahil ko mo makalingkod para sa mensahe karon. Dear Father, would you bless the message this morning? God, would you fill me with your Spirit as I preach? God, would you open our eyes to truth and help us to have open hearts? Lord, would you convict us where we need to change and encourage us where we need strength?
Holy Spirit of God, would you fill me this morning? Help me to say exactly what you intended when you put this message on my heart. Holy Spirit of God, fill me, use me, I pray, in Jesus' name, amen. Pwede ka mo maglingkod. Uhaw ko karon. Nagkinabuhi diya sa usa ka ngi nga kalibutan. Sa diya nga si Kristo na tao dinhi sa kalibutan, kini manggod ang sumbong sa Dios batok sa mga tao ni ining kalibutan na. Paminaw lang ako ray mo basa John 3:19. Kabayin sa kangi sa kasing-kasing sa tao diri sa kalibutan. And this is the condemnation, that light is come into the world, and men love darkness rather than light, because their deeds were evil. For everyone that doeth evil hateth the light, neither cometh to the light, lest his deeds should be reproved. O kini maong hukom sa silot, nga ang kahayag ni anhi sa kalibutan. That's Jesus Christ. He is the light of the world. Ang kahayag ni anhi sa kalibutan, o ang mga tao na higugma hinuon sa kangi-ngi kaysa kahayag, tungod kay ang ilang binuhatan dautan. Kayang matag-usa nga nagabuha og dautan, nagadumot sa kahayag, ni nagaduo sa kahayag aron dili ang iyang binuhatan masaway. The world is very dark where we live, and they like it that way. Men love darkness. Ang natro nga kinaiya sa tao na ay gugma sa kangi niining kalibutan ha. Kining kalibutan ang ngik kayo ug sila nalipay man kabay ni ana. The world is not dark because there is no spiritual light. This world is dark because men love darkness. Ang kalibutan dali ngik tungod walay espiritualong kahayag. Ngik ang kalibutan tungod ang tao na gugma sa kadautan. Ang kangik o ang kadautan kanunay magkauban. Darkness and evil always go together. And in our text verse today, we as children of God are commanded to cast off the works of darkness. Can you go back with me to Romans chapter 13 this morning, wherever you are in your Bible? Romans 13 and verse 12. Romans 13 and verse 12. Gisugo ta nga mo salikway sa mga buha sa kangikngi. Romans 13:12. Kung nanasa, amen. The night is far spent. The day is at hand. Let us therefore cast off the works of darkness, and let us put on the armor of light. Ang dakong bahin sa kagabhion napupos na. Ang adlaw hadol na. Busa isalikway na to ang mga buhat sa kangingi, ug isulob na to ang hinagibhan sa kahayag. So we see here we are commanded to cast off the works of darkness. Now go with me to Ephesians 5 verse 8. Where we are commanded to walk as children of light. Ephesians chapter 5 and verse 8. Ephesians chapter 5 and verse 8. Ampora para sa akong ginhawa. Naglasod ko sa akong ginhawa karon. Ephesians 5:8. Kung nasa amen? For ye were sometimes darkness, but now are ye light in the Lord. Walk as children of light. Kay kamo sa miaging panahon kangi, meaning sa wala pa ka naluwas, ikaw ang bahin sa problema niining kalibutan. You weren't just in the dark, you were part of the dark. Nagdugang ka sa kangi, pinagi sa imong kaugaliyang buha. Kay kamo sa miaging panahon, kamo sa miaging panahon kangi. Apan karon kamo kahayag diha sa Ginoo, paglakaw nga ingon sa mga anak sa kahayag. Para sa akong bagong maguwali, nag-start mo mukat unsa ang paghimo sa mensahe gikan sa mong class last week.
I'm about to give you my proper proposition. Ay pagsugyot diri para ninyo. Ako mosugyot kaninyo karong buntag nga kita dili makalakaw ingon sa mga anak sa kahayag hangtod kita mo salikway na sa mga buha sa kanginging. Ang makaluluoy nga kamatuoran mao kini, kadaghang sa tao naluwas, kadaghang sa mga anak sa kahayag nga nagalakaw gayud sama sa mga anak sa kanginging. O kanang istorya ni Paul this Ephesians chapter 5 verse 8. Look at it with me again. For ye were sometimes darkness. Ye were sa miagi. Sometimes darkness, but now are ye light in the Lord. Walk as children of light. Kay kamo sa miaging panahon kangingi. Apan karon kanusa ba? Kanusa ba? Karon kamo kahayag diya sa Ginoo paglakaw nga ingon sa mga anak sa kahayag. Notice carefully the tense of this verse, the different tenses of this verse. Ye were darkness. Sa una, ikaw ang bahin sa kangingi nining kalibutana. Sa wala pa ka naluwas. Pero karon, ikaw ang kahayag diya sa Ginoo. You are now saved. Naluwas na gayud ka. So what is Paul saying here? He's saying, hey Christian, you are a child of light. Walk like it. Ikaw man ang anak sa kahayag. Paglakaw sa ingon niyana. Notice very carefully, wala siya nag-iingon, kung maglakaw ka sa saktong paagi, mahimok kang usa ka anak sa kahayag. That's not what he said. Nagsulti siya, naluwas na kamo, anak na kamo sa kahayag. Karon, kanak gayud ang imong kahimtang atubangan sa Dios. You are a child of light. Busa, paglakaw, pagkinabuhid, sumala sa imong tinuod nga kahimtang. Sabtan ba ninyo? I know I stumbled a little bit in my reading because it's Visayan on my notes. Claro ba? Before God, you are saved, a child of light. Walk like it. We don't get saved by walking like children of light. We are saved by faith in Christ. Maluwas na pinagi sa pagtudia ni Kristo o iyang sakripisyo diya sa cross. Pero kung naluwas na ta, mahimong ta mga anak sa Diyos, mga anak sa kahayag. And God says, walk like what you are. Paglakaw, sumala sa imong tinud kinaiya at tubangan sa Diyos. If any man be in Christ, he is a new creature. Old things are passed away. Behold, all things are become new. We see the same truth taught very clearly in Ephesians 2, verse 8, 9, and 10. Go there with me. Familiar kung so winner ka, murag kabalo ka sa Ephesians 2, 8, and 9, pero basin dili familiar kayo ang verse 10. Ephesians chapter 2, verse 8. Ephesians 2, kung nana say amen? For by grace are you saved through faith. Here we see the way of salvation. Paagi sa kaluwasan. By grace are you saved through faith. And that not of yourselves, it is the gift of God, not of works, lest any man should boast. Anong Bisaya, kay tungod sa grasya, kamo nang luwas, kanang bahin sa Ginoo. Pinaagi sa pagtuo, kanang bahin sa tao. O kanadali sa inyong kaugalingon, dili ka makaluwas sa imong kaugalingon. Kini ang gasa, ang regalo sa Diyos. Dili sa mga buha. Dili ta maluwas pinaagi sa mga buha. Aron walay si bisang kinsang nga tao gayud nga magpasagarbo. But look at verse 10. For we are His workmanship, created in Christ Jesus unto good works, which God hath before ordained that we should walk in them. I like the translation of that verse. It's very good. Kay kita ang iyang hamiling binuha, meaning He's the one who did the work and saved us.
gimugna diha ni Kristo Jesus alang sa maayong mga buhat. Nga ang Diyos kaniadto pa nagbuot ng nga kita kinahanglan maglakaw diha kanila. Notice very carefully, naluwas ta alang sa maayong mga buha, dili tungod sa maayong mga buha. It goes perfectly with the message this morning. You are a child of light. Kung naluwas na ka, ikaw ang anak gayud sa Diyos, anak sa kahayag, at tubangan sa Ginoo, na walk like it. So the message today, dali ko magwali korong kabayan sa paagi nga kita maluwas. Nag-istorya ko sa saktong paagi maglakaw human sa kaluwasan. Paglakaw, ingon sa mga anak sa kahayag. Kung ikaw ang anak sa Diyos, kung ikaw ang anak sa kahayag, kinahanglan ka maglakaw, ingon sa ingon ni anak. But you won't be able to walk as a child of light until you are willing to cast off the works of darkness. Dili ka makalakaw, ingon sa uska anak sa kahayag, hangtod buod na ka nga mo sa likway sa mga buhat sa kangingi. So unsa man gud niini nga mga buhat sa kangingi. Go back with me to Romans chapter 13. Si Paul mohatag na to sa mga idea. Unsa man gud ang mga buhat sa kangingi. Put that on the board for me, wifey. That top line, I forget the exact English words. Oh. That one works. Romans chapter 13 and verse 12, na mga klase sa buhat sa kangingi kilista dari ni Paul. These are not specific sins, they are groupings of sins put into two words to describe them. Romans 13 verse 12, kung nasa amen? The night is far spent, the day is at hand. Let us therefore cast off the works of darkness and let us put on the armor of light. Let us walk honestly as in the day, not in rioting and drunkenness, not in chambering and wantonness, not in strife and envy. Verse 13, Bisaya, maglakaw kita nga matinud-anon, ingon nga diha sa adlaw. Dili diha sa pagpatuyang o sa paghubog-hubog. Dili diha sa pagkamaulag o kalawayan. Dili diha sa pakigbingkil o sa pagsinahay. Meaning verse 13, nakita na to sa lain-lain area, lain-lain klase sa mga buha sa kangingi. I'm going to give you the areas this morning. I'm not sure. I have 4. Pero wala ko sure kung ako makahiskot sa tanan. Number 1, magbasaya ta sa mga points dere. Number 1, unsang mga klase sa mga buha sa kangingi. Number 1, pagpatuyang o paghubog-hubog. What is that? Kanang mga bisyo. That is not limited to those 2 words. It's talking about all vices. Ang tanan nga gi-consider nga bisyo na ilabot ni nga point. Kung ganahan gayud ka, nga molakaw, ingon nga usa ka anak sa kahayag, kinahanglan gayud ka mo sa likway sa mga buhat sa kangingi. Kanang gisulti ni Paul dere. Dayon ang yang unang gihiskod mga bisyo. Walay lain butang magpugong nimo gikan sa paglakaw sama sa anak sa kahayag, sama sa mga bisyo nining kalibutan. Dili gayud ka makalakaw diya sa kahayag samtang ikaw naghawad gyapon sa imong daan na andan sa kangingi. Oh, Pastor Mike, dali ko makaundang, nagsulay ko, pero di kaya. Mao ba? Nakoy verse para nimo. Philippians 4:13, tanaw na to. Philippians 4:13.
Say, Pastor Mike, what exactly is a vice? Unsa man gurang bisyo? A vice, listen to me, uska bisyo. Maubisan unsang butang, nga kasi makalingaw nimo, kasi ito makalingaw lang nimo, pero walay tinudpulos para sa kinabuhi. O addictive man. Kana manggurang bisyo. Apil ang elimnon, ang sigarilyo, ang droga, ang pagsugal, ang mobile legion. What do you mean, Pastor Mike? Lingaw ra, walay pulos, ug maka-addict gayon. Philippians 4:13, Pastor Mike, dili ko makaundang. Philippians 4:13, kung nanasa, amen. I can do all things through Christ which strengtheneth me. Ako magahimo sa tanan mga butang pinaagi ni Kristo nga nagapalig-on kanako. That doesn't mean that you can do anything you want to do. It means you can do anything God wants you to do. Kanadali magpasburi ka magahimo bisan unsa nga imong gitinguha para sa imong kaugalingon. Kana nagpasburi ka magahimo sa bisan unsa nga ang Dios nagsugod nimo nga buhaton. So nako pangatana. Ang Dios paganahangay kamo undang sa imong daan kalibutan hong naandan. Ang mga buha sa kangiing Diyos ba ganani ka mo undang? Kung ganahan siya, kaya nimo. Kaya nimo. Kung ganahan gayud ka. O kana manggor ang tinuod problema, dili ta ganahan gayud. Kung dili ka makaundang, kana nagabutyag lang nga dili ka ganahan. Kay si Paul nagingon ako makahimo sa tanan. And this is the condemnation. The light has come into the world and men loved darkness rather than light because their deeds were evil. O kini mawang hukom sa silo ng kahayag ni anhi sa kalibutan o ang mga tao na higugma hinuon sa kangi-ngi kay sa kahayag tungod kay ang ilang binuhatan dautan. Hey Christian, listen to me. Undang yang imong mga alibay ug angkon ang kamatuoran nga naigugma ka sa imong naandan labaw pa sa imong Dios. Kana ang kamatuoran. Because God has given you what you need to overcome your old habits. He said, I've given you everything you need. Psalm 19, verse 7. Psalm 19, verse 7. Psalm 19, verse 7. Psalm 19, verse 7. Kunana say amen? The law of the Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is sure, making wise the simple. Ang balaod sa Ginoo hingpit, nagausab sa kalag. Ang pagpamatud sa Ginoo siguro, nagihimo nga maalamon sa yano. Did y'all see that? Nagausab sa kalag. Changing the inner man. Ang hunahuna, ang tinguha, nagausab sa kalag. But Pastor Mike, addict manggod ko, nagausab sa kalag. Dili magusab lang sa buhat sa kamot, magusab pod sa tingwa sa kasing-kasing. Unsa makahimo ni ana? Kini manggod. Ang Diyos mihatag kanimo sa galamito nga gikinahanglan nimo aron usbon na gyuri mong kalag. Ayaw pagsulti nako dili ka makaundang, dili ka ganahan. Tungod kung ganahan gayud ka, ikaw mag-English, you would bury yourself in this book. Kaysa mo lubong ka sa imong kaugalingon sa Biblia. 2 Peter 1:3, turn there with me. 2 Peter 1:3. 2 Peter 1:3. Second Peter chapter 1 verse 3.
2 Peter chapter 1, verse 3. Kunana say amen. According as his divine power hath given unto us all things. How many things? That pertain unto life and godliness through the knowledge of him that hath called us to glory and virtue. Kinsang mitawag kanako kana si Jesus Kristo. Sumala sayang Diyos nung nagahom nga nakahatag na nganhi kanato sa tanang mga butang nga may kalabutan ngato sa kinabuhi ug pagka-Diyos nun. Pinaagi sa kahibalo mahitungod kaniya nga nakatawag na kanato ngato sa himaya ug maayong gawi. Everything you need to live a godly life can be found in the Word of God and a relationship with Jesus Christ. Ang tanan nga imong gikinahanglan mo angkon, mo baton sa usa ka Dios nung nga kinabuhi, makaplagang gayud diha sa pulong sa Dios ug sa usa ka relasyon uban ni Jesus Kristo. We're talking this morning, what are the works of darkness? Ang pagpatuyang ug paghubog-hubog kanang mga bisyo. Tanan. Unsa pay laing, balik na ta sa Romans 13 verse 13. Romans 13 verse 13. Romans 13 verse 13. Romans 13:13. Kunana say amen? Let us walk honestly as in the day, not in rioting and drunkenness, not in chambering and wantonness. I said it earlier, I'll say it again. Walay katawan ang butang dere sa sunod point. It's in the Bible, so let's talk about it. Maglakaw kita nga matinud-anon ingon nga diha sa adlaw. Dilit diha sa pagpatuyan ug sa paghubog-hubog. Dilit diha sa pagkamaulag ug kalaw-ayan. Dilit diha sa pakigdingkil ug pagsinahay. Number 2. Unsang mga buha sa kangitngi? Pagkamaulag ug kalaw-ayan. Ang tanang sexual nga sala. Are you listening? Ang tanan sexual nga sala. Listen to me this morning. All sexual sin is a work of darkness. Ang tanan sexual nga sala mao ang buha sa kangi-ngi. Say, what do you mean, Pastor Mike? Okay, here we go. We got that? We caught up yet? Almost. Si Ma'am Ruth nagsula sa Bisaya. Kay si Gillette na sa nursery. Apil na gayud. Da. So, unsay klase sa sala na ilabot ni ini? Letter A, ang pagpanapaw, buha sa kangitngi. Ang pagpanapaw, adultery sa English. Ladies and gentlemen, diya sa kasal, naghimo ka sa saad, tumana ang imong saad. Ikaw lamang, stay right there, wifey, I'm gonna write through this. Letter B, unsa man ang mga sexual nga sala nga nailabot ni ini, ang pag-ipon nga walay kasal. Say, kini ako nasawa? No. Kana siya ang imong kauban sa sala. Siya ang imong kauban sa sala. Partner sa sala. Pag-ipon nga walay kasal. Letter C. Ang pagpagamit sa mga uyab sa usag-usa. Uyab na ta, so mo paggamit ko nimo. Sexual sin, a work of darkness. That is the reason every time we have Christian young people who start an ungodly relationship, they always leave church because they're walking in the dark and they're not comfortable in the light of the preaching of God's word. Let's add the last one, then I'll preach a little more. Letter D, ang pagtanaw sa pornography o hugang ng mga salida. That is sexual sin, ladies and gentlemen. Usa ang mga lalaki maghuno-huno, pero
Natural kayo ni. Sa lagyapon, hugaw mang yun. That's the word kalawayan. Jesus said, if you look on a woman to lust after her, you have committed adultery in your heart. And the Bible word Jesus used was that one. Ulag. Those are Jesus words, ladies and gentlemen. You listen to me, young people. Kung ganahan ka maglakaw, ingon nga usa ka anak sa kahayag, kinahanglan ka mo sa likway sa mga buha sa kangi-ngi. All sexual sin, listen to me, any kind of sexuality outside of marriage is a work of darkness. Let's add a fifth one, Mom Ruth. It's not in my notes. Pagkabayot, pagkatamboy. I don't care what is accepted by society. God is right. They are wrong. It is a work of darkness. I lost my place. Kung naay magtiayon na nag-ipon na pamwala gayud nagkasal, kung maluwas na sila, kinahanglan sila magkasal, isalikway ang mga buha sa kangignig. Kung naay lalaki nga kanunay nagbantay sa hugaw nga mga salida or pornography, lain-lain kahugawan sa YouTube or sa internet or sa mga movies, kung maluwas na siya, kinahanglan gayud siya muundang sa tananiyang mga movies, tananiyang pornography, isalikway ang mga buha sa kangignig. Kung naibatan nga anasa dautang uyab nga relasyon, kung maluwas na siya, kinahanglan siya muputol gayud sa relasyon. Isalikway ang mga buha sa kangitngi. Are you listening to me now? Say, Pastor Mike, are all dating relationships bad? No. Pero naay matarong nga relasyon ug naay dautang nga relasyon. But that's not the message. I don't have time for it today. Isalikwa ang mga buha sa kangitngi. We're answering the question today, what are the works of darkness? Number 1, pagpatuyang o paghubog-hubog kanang mga bisyo. Number 2, ang pagkamaulag o kalawayan, ang tanan sexual nga salap. Number 3, Ma'am Ruth. I'm sorry, Ma'am Ruth, I want to read the verse first. Romans 13:13. Romans 13:13. Let us walk honestly as in the day, not in rioting and drunkenness, not in chambering and wantonness. Here we go. Not in strife and envying. Maglakaw kita nga matilunanon ingon nga diha sa adlaw, dili diha sa pagpatuyang ug sa paghubog-hubog. Dili diha sa pagkamaulag, ug kalawayan. Dili diha sa pakigbingkil ug sa pagsinahay. Ma'am Ruth, number 3, pakigbingkil ug pagsinahay. Unsa man kana ang mga pangrelasyon nga sala. Ang tanan mga sala diha sa relasyon mao ang buha sa kangitngi. Kasuko, kapungot, kalagot, kaligot-got, kasina, kadalo, pakiglalis, pagpanimalos, mga buha sa kangitngi. Mga buha sa kangitngi. So what does that mean? Kung naay tao nga naandan sa kanunay siya maghawid sa kapungot, dugay kayo, masuko siya. Kung maluwas na siya, kinahanglan siya mukaton sa pagpasaylo. Isalikway ang mga buha sa kangitngi. Ang Kristohano, ng anak sa kahayag na naglakaw, diha sa kahayag, dili maghawid sa kapungot.
Let not the sun go down upon thy wrath. Meaning, sa dili pa ka matulog, kinahanglan ka mo pasaylo na. Kung masuko pa ka sa sunod adlaw, naglakaw diha sa kangit-ngit. Kung naitaw nga kanunay, dali man masuko. You ever known somebody like that? Just, bisan, huyum! Kung maluwas na siya, kinahanglan siya mo kat-unog self-control pagka mapugnanon. Isalikway ang mga buha sa kangit-ngit. Nagatubag ta sa pangutana karon, unsa man gud niini nga buha sa kangit-ngit. Pagpatuyang o paghubog-hubog, ang mga bisyo, kanang manggurang mga bisyo, pagkamaulag o kalawayan, kanang tanan sexual nga sala, pakigbingkil o pagsinahay, kanang mga pangrelasyon nga sala. Pero na ikaw pa nga gilaktawan nako. Balik na ta sa Romans 13:13. Romans 13:13. Romans 13:13. Kunana, say amen. Let us walk honestly as in the day, not in rioting and drunkenness, not in chambering and wantonness, not in strife and envying. Look at that fourth word. Let us walk how? Honestly, as in the day. So honestly is a work, walking honestly is a work of the light. So dishonesty is a work of darkness. Number 4, pagkamatikason. There's lots of other words, pagkamalinglahon, pagka naidaghan. I'm going to use tikas. Pagkamatikason. Can I ask you a question? Are you honest? Katanon? Honest ba ka? Diya sa imong balay. Mong kinikanan, mga tanan mo sa kagikan. Nadugay mi sa eskwela kaya akong teacher nagsugo na mo, pero sa kamatuoran na dito sa imong sa balay sa silingan nagbantay sa TV. May I remind you today, si Jesus mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Ang yawa mao ang amahan sa mga bakak. Are you honest in your school? Or magkopya-kopya ka? Husbands and wives, are you honest with one another? Ang patukuranan sa tanan relasyon mao ang honesty. Are you honest? Are you honest on your pantawid paperwork? O mamakak pagkakabayan sa imong income, kay kung dako ay mong sweldo, dili ka ma-approve. So hanas gayud ta maghimo sa alibay para sa atong dishonesty, pero ang simple nga kamatuoran, ang tanan pagkamatikason mao ang buha sa kangit-ngit. Kung naiusa ka butang sa akong nakitaan, kung naiusa ka butang nga nagpugong sa mga Kristohanong dari sa dapitan, nagpugong sa mga Kristohanong gikan sa paglakaw diha sa kahayag, kanang naandan sa dishonesty. Dali mamakak kay nahadlok. Dali mamakak karong makakuha gamay nga discount. Nothing wrong with asking for a discount as long as you don't lie to get it. Wala sala sa paghangyo, pero yaw mamakak. Na kay 500 pesos sa imong bulsa, ikaw mo sabi, uy,
50 pesos lang ako. You are a liar. Makakon gayud ka. Oh, Pastor Mike, gamay kayo ka na. And that's the problem. Go back with me to Ephesians, please. Ephesians chapter number 5. Ephesians chapter number 5. I'm just going to flip back in my notes here because I don't have it pasted. Ephesians 5, look at verse 11. Ephesians 5, verse 11. Ephesians 5, verse 11. Kung nana, say amen. Og ayaw, English, sorry. And have no fellowship. I like that word, no. Have no fellowship with the unfruitful works of darkness, but rather reprove them. This doesn't mean na mga works of darkness nga mabungahon o ang lain dili mabungahon. It's saying ang tanan buhat sa kangi walay bunga, walay maayong nga resulta. And how much fellowship are we allowed to have with the works of darkness? How much? No. None. It's hard to translate that exactly in the Visayan. Ugayaw pagpakigdait. Have no fellowship. I don't know how to translate that. That's why they translated it that way, but the English is very clear. How much fellowship? None. Oh, it's only one shot. No fellowship. I mean, we only held hands. What's that? What is that in Visayan? Like holding hands. Huh? Hawirana? Oh, Hawiranay kami. No fellowship. Naghalok ko kiniya dire. No fellowship with the works of darkness. How much does God accept? None. Well, Pastor Mike, it was a white lie. No fellowship. If I could just get our Christians to be honest, I sincerely believe most of our other character flaws would go away. And have no fellowship with the unfruitful works of darkness, but rather reprove them. Truth Baptist Church. Kita, kung naluwas na gyud ka, ako naluwas na, I believe kitang tanan diri naluwas na gayud. Kita ang mga anak sa kahayag. Isalikway na to ang mga buhas kangit-ngit aron makalakaw ta ingon sa mga anak sa kahayag. Unsay buhat sa kangit-ngit kinahanglan isalikway nimo karong buntag. Unsay gamay nga sala nga ikaw nag-alibay. Oh, ang Diyos nakasabot. Oh, nakasabot siya nga disobedient ka. Unsay buhat sa kangit-ngit kinahanglan isalikway nimo aron makalakaw ka ingon sa uskanak sa kahayag. Walk as children of light. One every head bowed, every eye closed. Tukong na mga ulo, ng mata.